Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, pinsasay sa bulan sa Marso tuig 2022. Unang Domingo karon sa Kwaresma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 13. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw ug didto gitintal siya sa yawa. Niining panahuna wala mukaon si Jesus busa sa pagkatapos niini gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Anak ka man ka sa Dios. Himuang paan kining bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas og sa isa ka pagpamilok gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Mingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom og bahandi. Kining tanan gitugyan kanako og ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun mosimba ka kanako." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, "Simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinaitas-ang bahin sa templo giingnan, "Anak ka man ka sa Dios. Ambak ngadto sa ubos." Kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili maigo sa mga bato ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, bibiya una kaniya ang yawa. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.